So hello, medyo ngit-ngit pa kadyo lang ako sa tong ipa-star ako ang lighting kay Pites. Kana. Be, okay, good. So atong enjoy karo tong hinapay kay kanatong hinapay usahay. Basin mo niya tong mga last nga mga hinapay ba. Sa taas na itong angle. Medyo sa kasi gamay ba. Okay, Bites. Okay, Bites. So, may gabi sa inyo. Guys, nanasad ko si Ino. So, mag-discuss po ko sa inyo ang mga bisan unsa magaling. For tonight, I will discuss to you is tinuod ba na ang top 10 riches sa buo kalibutan about labi na sa Forbes. Tapos bigas. So, abot sa Forbes. Diba? So, naibagong issue karon nga regarding na Kylie Jenner. Dili daw tinuod tong sapian siya. Okay? Or something. Dako ilang gi-expected sa tinuod niya nga asset. Diba? So, na-disclose dayon itong naimang itong baligya. So, is muna kong i-discuss sa inyo kung tinuod ba na or dili. So, kana siya nasa mga basihan na, di ba? So sama sa mga asset, unsay mga napalit, unsay mga ibaligya, unsay value karon, exchange by dollars, unsa na labi na og dili ka taga US, di ba? So si Pacquiao diri sa Pilipinas na appeal siya sa top riches nga ato ang tawag aning top riches nga athlete, di ba? So na tinuod ba na? Okay? But for before ta nga mag-proceed is nagpasalamat sa ako sa akong sponsor, Charles. So, salamat sa ako sa akong sponsor sa akong balloons sa atong birthday, si Krisha Shikaina, ako ang ako ang daughter, so siya nag-prepare sa akong mga balloons. Kung wala mo kita, guys, mo ni siya ako. So, nako yung mga balloons, di ba? Prepare na sa akong daughter, and na siya tabangan dali sa ako ang doka screen. Okay, so ayan na siya. Salamat kayo sa ako ng birthday. So ako ko lain sponsor Dowel akong sponsor karon. Ako ang electric fan humidifier with swing from level 1 to level 3 nga hangin. Okay, okay. So, Dowel, nindot kay bay, nindot din siya nga humidifier. Nindot siya nga humidifier kay para sa quad ugay siya mauga, then bugnaw gid siya ginabuga na hangin. Sige init kay diri sa mga, so dali po ka panington, ma-accumulate gid mang singot basta init. So anong nindot digay siya. So kaya yang hangin. So much for that. Okay, so ito sa to ang tawag na to nga topic. Okay, atong topic karon is tinuod ba ng Forbes, Forbes F-O-R-B-E-S. Okay, so actually research team po na sila. Okay, so ga-researcher po na sila. So kung i-con sa inyo is billionaires na sila is top riches. Ilang gina-consider is mga ginatawag nila na ito nga self-made. So self-made kung buot pasabot dili ni ma-inherited, di ba? So example lang ha. Example, si Bill Gates ihatag niya tanan siyang anak. So karon by air makuha tanan siyang anak, di ba? So sa mga self-made dili na niya ginabutang, pero basin mabutang na nila sa top riches ang anak ni Bill Gates. Pero sa mga self-made is dili nila na ibutang. Okay, so nganong dili nila na ibutang? Self-made man, but pasabot self-made is kana bitaw mo ra gihatagan kag inheritance, then imo bitaw na pag-grow imong inheritance. So na something may nana. Wala mo nag-wonder kung nag-wonder magaling mo, di ba? Ang family Saudi Arabia, di ba, kingdom na sila dia.
Kingdom of Saudi Arabia, di ba? UAE. So, sa PN kina sila labi na sa mga oil, di ba? So, pero dili sila gina-consider tungod kay inherited Manila ilahang inherited nila. So, then isa pa sad, if under sa royal family sa Saudi Arabia is ang hitabo mo gud ana maglisod sila og research, di ba? So yun ka imuhang adtuon personal, almost imo gina-stock tanan trades and other kung sugot ka mao na ilang gina-consider na isbot to sabot halos hubuan na ka financially. So kung syempre tanan matrace nila, so mo na mahitabo if di pa gid nyo ma-declare tanan, syempre di ka mag-declare tanan kay naman tayo mga ginaingon yung ipang tago na to, di ba? So ina na napatay problema ana dayon. So muna ang Saudi Arabia or mga kingdom na monarchy labi na sa England gyapon, England isa kong ikon sa inyo, England dili nila maabutang sa top riches ang England. Queen Elizabeth kay ang iyang property is property of the crown. So kung kinsa man galing naglingkod sa crown, property na sa crown. So as a royal family sa England is wala sila ilang kaugalingon nga property kundi property sa crown mismo na. So if ang crown, kung property na siya sa crown, kung kinsa man galing ang masunod legally mahimo nga leader nila or mahimo nila nga dili na gina leader na sa ilang nation or sa ilang country, silbi ko na lang na siya influential way nila is inherited na sa crown, sunod sa crown. So dili na siya ma-consider mo na nga usually ilaha na is mga businessman kay tungod kay mo na ang target nila pod. At the same time nag-grow nimong business, di ba? Mga top 1 karon Jeff Bezos, di ba? Amazon, self-made dayon tawagan ng yung kabalingon ni kamot siya ay mo na Bill Gates, same gyapon. Sa palain Elon Musk, sabi Mark Zuckerberg. So kanatanan is self-made sila almost. So nagigip po na sila og kaning mga kasi tawag research. Sulgod ako kay gabi na, it's 9 PM na. So nana siya muna siya ang atong gina-consider or sa Forbes gina-consider sa Forbes nga top riches. So actually nay uban nga kanang uban gyud nga dili bitaw nila ma-research, wala sila mahimo. Kung dili nila ma-research is dili nila na gina-consider. So basically dili nila covered tanan. Okay, kung salay kaya nila ma-cover. So tinuod ba siya or dili? Tinuod na siya base sa ilang na-cover. So wala nila na-cover dobe, diba? So dili gid na sila ingon sila gyud top riches or unsa gyud. So wala ta kabalo if napabay mas dagko og property sa ila nga dili lang gusto nga magpa-research or dili lang gusto nga syempre magpa financially kon sila, di ba? Almost sila tahan ni imuhan ni kana asa ni imuhan ana ba something tulong giday ko so muna to siya. So something inana. So mo ginaingon sa inyo, gina-disclose na sa inyo is para dili bitaw ta kana bitong blinds bitaw social media, magazines, sa panabisan sa klase nga media nga ilang gina-introduce sa tuwa, di ba? Kung unsa magaling na is that is based on research, isa ka group kung unsa magaling na sila, but it is not universal. So dili na applicable sa tanan o dili pud ingon ana tanan. Okay, so
wala ta kabalo kung unsay wala nila na disclose or unsa mo galing, example China, di ba, dili sila pa disclose, dili sila. So na mga inana nga mga style, so which is okay, privacy man na nila, di ba? So muna diha ang limitation sa ato ang labi na kana sa Forbes, pero the rest ana uban nga research makabaluta nga dili na siya fact nga as in absolute fact. Okay, so nagyapon sila disclaimer ana, so mo di ba nang ginabutang na disclaimer. So base na dili na ako gina-accuse nga false na nila nga rating, kundi base na silang research, which is ang mga tao nga wala nagpa-research sa ila dili nila ma-consider, di ba, tungod kay wala man nila na research. So be careful ta sa tanan nato nga mga fact nga nagtuta nga absolute siya, which is dili. Okay, na mga fact pero dili siya absolute, and that is just for now kana lang sa